Sabi naglawa ala. Opo. Sabi mo mga sadya. Nain tao, ida ginuton. Ikaw nagluto, ane? So ayun, lagluto-luto ginagmay, mama, sumakay doon niya naman ka. Malapit ko, ha? Asa ba ka? Na magpakarga sa o plywood. Ito, grabe, nagpabahay na po din doon niya, ha? Di. Juan ang amiga. A few moments later. Una ka doon ka. Manang mo diun. Uman. Aw. Gupang ay. Di man hugat nay. Sa Am hugat Sa ni. tingin. Ay, ito kasi mo. Sa puning. Campoong man. Ako ko hilis. Tupul ko no ilis. Halin ka naman eh. Lamaw? Ito, kaya ko yung una eh. Stress na naman, ha? Mauna. Pahingan. Pahingan man. Ako lang yan. Nga, pangipon na. Ito lang eh. Nag-duster na. Kaming nanay naman ada. Gusto ko na. Hindi pa yung customer laas. So, wala. Wala na, pabayad na eh. Mabayad. Ikaw manangaga. Wala na gusto mo na. Tulo na. Sa duha ako si Juan. Napa ko lang sa yan. Wala me. Mana ka day? Man na. Amay hati. Sino na makakita mo noon? Hala, man ito kayo magbuto-buto. Bawali naman yung largo na, no? Man ito kayo magbuto-buto ang dagang kusog. Ano ang mga ganun? Hani pamintinan sa mata. Balik na po. Nay libres ko ah. 120 ba ko din eh. Dagang kari kay 120 kay 127. Masasalin sa basasa. 130 na na. 130 na eh. 127, 130 na na. Normal na di. 130. Basta. Wag. Over 70 man. Wala yung itukan. 70 Bipe. 78 po. Pero ang hard 78 malagi yun o maitit. Hanggang heart pa naman din. May grado. Ala, kamar ba? Hoy, donasyon. Karusal mo. Donasyon, hoy, donasyon. Donasyon. Nanay, di donasyonan. O pagkali ko last ko. Donasyon na. Hala, bigay sila nito di una. Dali. Iris ko kayo, lipong na para mi. Mahu. Uy, pangatag og pila o butod. Ami, na. Mutanan? Dua. Oh, sabar apa butod. Mga tumupat og ginana kay naman sa kuan no, pilahan sa balaw ban. Asang print sa atubangan di ko. Atubangan. Hani man. Maligya ni. Anong sina? Para sa katiro. Ay, doon na ako kay mahal na print. Ha? Unsa naman nagbutang? Paras kang Para sa suwat nga. Inspiration. sanina. Pagpila man. Pila man. Imo palit ko. Nay. Libre ako ay. Di ay. Nay. Pila ba? Para mas sexy ay. Ako sa nagahot. Tinga asag putod ay. Balik sa ay, nagabot ay. Puhon. Ako pod bulig sa pugko. Tabang Rosal. Kuan sige pag Nagatasan Rosal. Tabang. Ako pod bulig sa ara pugko. Bulig sa Tingnan kan. Rosal kay 80 na imong heart ron. na may buhok karusal. Ano tagbuhok karusal ron? Nas pa ang mayor. Hindi buwak na Rosal yan. Naman sulo yung sauna. Ano yun? Allah, 100 magaling diyang heart yung japit. Hala man to kay magkuha na pangdugan, Ano man magbuto-buto. zero man? Ala. Na-fail. Suti ka pod. Giyan ako kay Surya. Sa. Otro ha, otro na eh. Ano zero? Ato ka tingog yun. Patay mo kay Rosal. Patay. Ato patingog ka. Yan na, nagawid-hawid na pagkag shampoo dahil. Good night. Iswag. Tawag yun. Nailin. Isa-isa? Oh, Doon. Nailin. Dahil. Kaya Nailin. Wala lagi kay... Hina. Ano ba yung ani mo sa gunto? sige yung bunga ng bipiha. Hindi nag-init na sunog ba? Kuha sa po na eh. Sa gitlang ka, kagibipihan ay. Nailin. Lang gano'n. Nailin. 102 mo yun. Nailin. Dugay pa. Si Manong bipihi. Ah, 100. Ito sa kayo sa ganda ko na pasta ko. Kapula na yung buwan ng heart. Ay, gagawin ka heart. Sa taon. Ano masagatos? 90 ubir. Pila? Hani, 110 eh, 110. 62. Pila nga mayor? Okay, over 90. Pila ka mayor na eh? Sabi nga na eh. 10, over 90. 110 over 90. 110 lagi. Lagi mo isa? 91. Ba, pila itong aray? Lagi na ako kung pati ko ba ha? Normal day. Aka nga isa bang BP na eh? 130. 130 over. 20. Maliit lang kasing-kasing. Aha, nay. Pila to ha, nay?
190. Grabe ka nga na, ragong bahan na. 160 mo. Ay, grabe si Bago. Mga 90. Dati na-admit na. 150 over 60. Aha. 60 over. Pagka-admit na kay Juan mo, 200. Pagka-admit na katong dakong tiri man ito nagdanhang. Hindi magang dugo. Ite, animik si tiri no. Oh, tirpayat ah. Lagi mo pala may. 80 po. Animik po mong duha. Ay nga na, mga bubo. Dawa yung tahan, di ba nga na rapoy. Oh, nga naman sanay, pero nagbinti naman lang sinanay. Hala, di na ko makunin sa tantuin lang. Kumupusan ka. 110 dyan. Normal na. Kaya? Kumupusan ka. Normal kayo ko ano. Kiniso, nagtagpong lang. Taas na grado. Ulay mo ay, 78. Sus, igo-igo rin dyan kapasar. 130. Kinamang. 27 kayo. 130. Kali, pili mga dugo le. 112. Sende ko. 110. Say. Pila kali. Ang dugo. Sende ko ay hindi. Karoy na, normal na. Sa may 114 for me. Ang dugo. 110. Over. 110 over 60. 80 na. Animik si Ali. Ay, sakto rin na. Sana. 110 over 80. Normal naman yung 110 over 80. Nga naman mo kang dugo. Karin, jihad na Kuliyari taas. 84. Ay, taas rin eh. Aho. Hala, Joe. Maintenance or maintenance. Tingnan sigang ilong. Sige, pa ito. Ano mo, ito Ay, mo kulay, sa kulay. Hindi ako nagpalit. Makaibrad lang mga isbal kasi pagbukot-bukot kaya mas musig kayo ito. Pero ako lang normal naman ito ang hangpan. Pauli ka ba nila itong ruhay? Dapat saya na katong pipihan. Mapit pa ito sa dinayda ako no. Ha? Mapit. Sinasag na naglala na, di mas ruwi. Ada sa akong nabili na eh. Ay, butas ako na. Sa mali, ngani? Ilaw. Ato. Ano? Sinanay na wahi. Si nanay, Si tatay. Si tatay po na eh. Ibig kay tigo ang may unhon. Gusto ko ni mahawid. Uy, mahawid ba ay? Hawid siya. Maputuriok. Sa kurkukukuk. Hawid sa ikaw. Uy, mahawid sa puturiok kurkukukuk. Nilaming na naman ha. Tapos di ko na malubi. Request ni. Alas ito ba? Hilang. Sa katiri. Sugba. Bawa katiri. Ano ba? Subak ko. Di. Nangarang di mo dahil si Ali na sunod. Nagpiti-piti na nga nagaroy? Anan? 120. 120 over 70. Mga naman yung dugo. 170. Gasa na kaya 40 raman to. Sa karon na 150 na eh. Pwede di ba na? Pwede. Pwede man siya yung parang mga namin. Ipihan mo ganito sintir. Aw dito sa Kaya hospital. lagi, pipihan ka rin kasi. Hospital at yung tanaw mo normal ba? Kung pipihan mo na yan ang Kilaro na eh? pipihan. Pihan ko ma. Kasi Hindi ko dahil ko. Hindi ko ba? Sige, Gusto mo namang Brian. Kasi gawin kay Bunto Islam. Ba't mo din kari-garis? Dennis. Kanang ibang tato ba ni mo tiri mo ng pinaliter? Ni Mayor? Sumbuktan ba tato? Hindi, lagi siya eh. nga ganito Kaya ba na? Siya, bina. nga na. Tagsasinta? Da o di maligo di makakpak. Uswag. Napa yung baligsa? Uswag din. Tawas mo ba? Utak ko palit ko. Kaya ba, pwede ko nasa. Era nag-amin na. Kita mo kung naiinira mo dari. Kanan. Butag na mo na. Terus mimi. Adi ko dia. Dari ra. Awas ito dari ra. Sakit man ah. Meron ba na dahil pipihan para mas Sakit. Dasal-dasal sa kapagalit. Nagdaan ta kayo usal ka bukyur. Ilay mo. Sino na? Kaya ba, Nang tilagin ng ida. Nga na may pas bata. Sa man to purma. naghan buwak. Tay pamaligsa. Si, oh. Sus mo ulit. At panda ka rin diri ah. Ano ka? Ting ko rin no. Oo, mag ni mo katato. 106 over 66. Jug heart rate 97. 97? Pas. Mas dugo na yan, daghan pa kasi ako ah. Pila yung heart rate na?
Normal ka man isa kay ano na. Mga may rani nga na. 160 yan. Ako, mapuutro ko sa huli. Ano, tukos mami kayo, di mo kontento. Kumangay ko sa kanila. Nasab ko nasab. Graas, di mo. Wala, hindi ako kumangay sa huli. Kung man ganyan Sige. mo sama mo. Ha, ato ka tingog. Ay, tuo. Tiyo. Tuo, gahul. Ang natukos din eh. Lamentay ka na na ikuan. Wa pa kang sinina sa anak ko nani mo palit 20. Tiyo. Ano yung sa hindi ko picture ba? Kaya yung tabang ko pamaligja. Baby atong 20. Tsaka din na. Hindi ko picture, ter. Ang maligja po ko, ter. Iba tungo sa kursuhan tungo sa luti naman. Hindi ko picture ba? Kaya maligja po ko. Sinina? Hindi ko maligja. Kasi may friend. May friend eh. Panibugton kay. Marami. Kuwang ko na ay. Dagang color talaga. Ganyan siya kanila. Gray. Ngani. Hindi ko, ter. Kaya maligja po ko, ter. Yung may ganyan. Bitaw. Ate. Malamig na nga. Ang sunday pa, sunday. Pag nanayla. Ang pagkasa. Nga, to reverse. Hindi. Ano man? Imahalin. Subscriber ko pa rin. Kang lang tao rin pamaligja. Tama naman eh. Hindi ko, ter. Kaya maligja po ko, ter. Kaya mo kumakasog komisyon. Over 50 dollars. Piit ka na naman na. Karon, pila naman. Marami. Piit 16. Pila na. Tingog bampud. Wala ambulansya. Ambulansya na. Ano ba na oh? Nag-asa Star One ganyan, katong kuanli, katong driver natos, magkatad natos kuanli, hagna. Kinung na ho. May kumusta na bagong pasyente? Te. Sila ba nakatad na masagna di ay. Isa kayo ko sa ambulansya sa babaw. Sabay mga lang. Ay siya. Balsa. Basi ni mo nak sa ta. Huwag bulo si babaw man. Mayag din. Mayag doon. Pila day? Pila li? 90 Pitik untuk ni ha. O na hindi na ba? Itira mo to rin ha. Balik-balik niya eh. Sige lang. Ay, sir. Ikaw na sila na vlog niya. Sige, sige, Ang bipihan. to ko to. Ito ka pang iba-iba. Kaya ito kang ali? Ako sa pagkarosalita sa grado. 90 Zero ro sa Yung zero ko ba? Sige, sige, kasing-kasing ko na nawa. Kapit na rin. 91. Kulat na nung na zero. Computer sa niya. Pila to gahanay? 150 nay? 50. Uber. 150 ka man to over Wala na. 62. Ha? 60 man 62. 150 over 60. Okay. Manto kay magnit ang ganang usahay. Mas karoy. Adi ka tong karoy pag sa Dr. Bean 140 over 90. Taas tong karoy jugo. Hindi mo siya na-reliable yung ali. Bitaw. Katong Gatong gawat-gawatan te. Tatong na sintir, ano ba? Piso-piso. Nana, Siyempre bas- wala masaya gamit piso-piso. Ingana naman. Yun ay bago ila katong taga-gupas. Tato yun dapat. Yor. Say, Baribik. Oh, na yun na. Piso-piso. Kaya tinakatang naglista, pabalista ko balik na. Nila. Na, oy. wait, naman ang piso-piso ron. Di noon ka na may gikuan. Kato may manumano. Lamay itong malamalo. Kato. Ha? Itira na 80. Ito ganyan pala man to na eh. Ite pa ay bunta kunja. Okay naman na kahit 60 may normal. Hinahinay din yung heart rate. Matos na tayo likaw. 60 may normal pa. Ada, ada Okay na to kayo. mga energy. Okay na na. Okay na. Nalagdaran ta tag busud na kay. Sakto doon na yung heart rate niya na kaya nang nag-inom pa pa rin eh. Musa sa lenda isa sa bag. Labi nang magkimpaw-kimpaw mo na kaw. Yun lang. Nailin. Ha? Ayan na. Kalau isa ko yan, be. Basta ko tubig, debe. Gusto ko rin na. Pag yan, napili ko po yan. Butang bito ng pagka-anak. Ala ka sin-sin bito ka. Ako sa una ni Kasi parang saan ko anda. Ang binugay. Sa kung imo ibutang na. May tawas ko imo nang. Agtang po. Butang eh. Tangin la diro. Maligda ko tayo. Maligda ta na mahali. Ako pabaligsa ako be. Sa mga friendship. Mga bugoy-bugoy. Pabaligsa lagi ko. Sige, ano sa inyo nag-ugma. Kanang bayot sa Tagis buok.
Huy, bayot sa Kikabinyo. Tao no. Yun. Dapat matagtang. Kanang bayot tayo ban sa Kikabinyo. Tindira sa Primares. Lagi. Kuan dito yung bago pa di magipatang dana ang loob doon makuha. Kani nga tos guys, anong tulan naman to? Musuko dia kadai? Sakit lagi kasi binagdod na kailangan mo. Sagbadbad na. Mga mo na ba doon makuha. Gibadbad di mo yor? Alam ko yan. Matabang din, ha? Hindi ni mo baso, lahing baso katinta. Test ta po rami. Green, nagharay ka itong ipog, mag-green. Ay, na, ugasin na na, ha? Salamat, ha? Sila ba ako ba mo? Walang nagdabas na sugong tubig. Hindi ka tang ilong. Nabago. Ano ba na? Isa, kuan, pagtunog. Butay nga na. Parang imong kuan, pero imong banjos dir. Wala rin ko, anilo. Ano siguro? Ay, parang na. Ako baka video ka niya pagkudkud kay Birag kasawang. Nung pag-resansunan, hindi nila man ang video. O, doon para ako matos. Ano, may gagaw. Kuan pa ni, budbud. Bantag. Bangay. Ako baka video ka niya pagkudkud kay Birag kasawang. Nung pag-resansunan, hindi nila man ang video. O, doon para ako matos. Ano, may gagaw. Kuan pa ni, budbud. Bantag. Bangay. Naku, daan una. Budbud ang gawin na. Na, gangkuan. Kaniha puti to. Kay kaman to, budbud. Kalisuman. Alas 9 na. Ohay nagigama ng kuan. Ohay nagigama ng suman. Ohay na budbud. Ano, kasang mga ikagaw. Yara, pang order.